Mayong gabi tanang mga kaigsunan ko diha sa Santo Rosario, mga kaparintihan, mga mahal si kinabuhi nga nakig-uban nining kasob-anan sa kinabuhi nilang Tia Carmen sa pagbiya o pagpanaw ni Tio Bini balik sa gingharian sa Dios. Salamat sa inyong pagkiguban nining maong kasubanan nga ningabot sa ilang pamilya. Ako mismo nibati og dakong kaguol og kasubo nining maong panghitabo, no? Sa kasubo nga moabot ni labi pa gyud nining panahon nga di ta pwedeng mauli, di mi pwedeng manguli, no? Abot ning maong panahon. Pero angay natong dawaton, angay natong kanang ilhon nga unsang kabubuton sa Dios, no? Nga moabot sa kinabuhi sa tao. Si Tio Bini ay parte sa among pamilya. Parte sa akong pamilya, no? Parte sa akong pamilya, no? Nga si Tia dili lang usa ka iyaan, dili lang usa ka uyuan, kundi mga ginikanan, no? Kabahin, isip among mga ginikanan. Labi pa akong mga muli media Santo Rosario kauban sa akong mga anak ug kauban sa akong pamilya. Alas 4 ka dawn, nakadawat kog tawag gikan ni Lem. Gitawagan ko ni Lem nga mauna si Tio Bini ay ilang gitabang o ilang dalhon sa ospital. Nagpaabot sa ambulansya nga may mudala nila nga tos maasin. Siyempre, ang natural nga reaksyon, magampo mis Ginoo nga makasurvive si Tio, no? Tabangan si Tio nga makasurvive. Pero mao na ingon ko, Ginoo, sa imong pagbuot, ikaw ra magyud tag-iya nining among hinulaman nga kinabuhi. Ug naa sa imong pagbuot kon panahon na nga siya mobalik diha sa imong gingharian. Panahon na nga mobalik siya ang gingharian. Tungod kay sa mosugot tag sa dili mga kaigsuunan ko, ang kamatayon ay moabot magud na diha sa kinabuhi sa tao. Ang kamatayon masinati magud na diha sa kinabuhi sa tao. Pero unsa may giingon sa pulong sa Dios? Nga kung kining kamatayon moabot diha sa imong kinabuhi. Nga kung kining kamatayon imong atubangon diha sa imong kinabuhi. Tugoti ko mga kaigsunan ko paghisgot og pipila ka pagtulun-an og pulong sa Dios. Nga naghisgot ug unsay angay nga lantawon mahitungod sa kamatayon kung kini moabot sa kinabuhi sa tao. Nga nag-ingon ang Salmo 23 versikulo 4, nga bisan pag maglakaw ako walog sa kamatayon, no? Walog sa kamatayon. Diha sa landong sa kamatayon akong nang makita diha sa akong kinabuhi. Matod pa ni Salmista David, wala ko'y angay kahadlukan og dili ako mahadlok og mabalaka, no? Tungod kay ang Dios akong kauban. Ingon siya, because God is with me. God is with us. Ingon diha nga, even though I walk in the shadow in the valley of death, I will fear no evil, because God is with us. Ang punto din higson, ang pulong nga nag-ingon nga God is with us. Kung ang Dios na animo, kung kauban nimo ang Dios diha sa imong kinabuhi. Ang kamatayon ay dili gud ni kabalak-an og kahadlukan diay sa usa ka tawo. Pero mao ni ang gikahadlukan sa tawo igsoon. Ang tawo hadlok mamatay. Ang kamatayon gikahadlukan. Siguro ang unang rason nganong mahadlok ang tawo sa kamatayon tungod kay dili niya kauban ng Dios nining kalibutan. Pero sultian ta mo igsoon, sultian ta ka igsoon.
Kung ang Dios imong kauban nining kalibutana, kung kauban nimo ang Dios nining kalibutana, ang landong sa kamatayon dili nimo kahadlukan tungod kay nasayod ka nga inig kabugto sa imong kinabuhi. Kauban gihapon nimo ang Dios nga may muagak nimo didto sa gingharian sa langit. May mudalan nimo sa gingharian sa langit, igsoon. Ug sa laing pulong nagingon pod ang pulong sa Dios sa Salmo 115 bersikulo 16. Precious in the sight of the Lord is the death of his saint. Bililhon atubangan sa Dios ang kamatayon sa iyang anak. Bililhon atubangan sa Dios. Sa tupa kun inini ang pagkahisgot sa pulong sa Dios, igsoon. Angay tang mamalandong, angay nimong pamalandungan nga kanidahing kamatayon mahimong bililhon sa Dios kung ang tao mubiya nining kalibutana dala ang pagkamatarong sa Ginoo. Kay sultian ta kaigsoon kung imo lang tan-aw ng pulong sa Dios, alang niadtong mga tao nga wala masayod o wala magpakabana sa pulong sa Dios. Basig nasayod mo nga ang kamatayon igsoon katapusan sa imong kinabuhi igsoon, dili matapos ang imo ang nawala lang nimo igsoon ang imong lawasnon nga pagkatao. But doon na kay sulod, doon na kay kalag sulod sa imong lawas nga may mubulag diha sa imong lawas igsoon, o kanang maong kalag nga mubulag sa imong lawas igsoon, mubiya sa imong lawas, either mo ngadto sa langit, mo ngadto sa gingharian sa Dios, gingharian sa langit, or either mo ngadto sa impierno, og sultian ta ka igsoon, sultian ta mo. Nga Biblia naghisgot lamang duha ka lugar nga pagaadtuan sa tao human sa kamatayon, kana mao ang langit ug impierno. Ang impierno igsoon dili mugna lang sa usa ka istorya. Ang pulong sa Dios ug ang Biblia naghisgot nga dunay impierno, dunay kalayo, dunay walay katapusang kasakit igsoon nga masinati sa usa ka tawo kung mobiya siya nining kalibutana nga walay Kristo ug walay pagkamatarong siyang kinabuhi diha sa Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti, duha ka matang ang masinati sa tao. Either ang imong kamatayon, precious, bililhon atubangan sa Dios, or precious in the sight of the Lord. Or ang imong kamatayon, igsoon, kagulanan sa Dios, tungod kay mibiya ka nining kalibutana, nga wala nimo masinati ang grasya ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Wala nimo masinati ang kamahinungdanon sa kinabuhi nining kalibutana, tungod kay wala ta magpakabana sa pulong sa Dios. Wala ta magpakabana sa pulong sa Dios, igsoon. Mabitaw dinhi ang pulong sa Dios ay napaka-importante. Mabitaw nga dinhi nakita nato, igsoon, nga unsay angay natong pamalandungan nining kinabuhi, no? Unsay angay natong pamalandungan nining kinabuhi. Mabitaw nga nag-ingon ang pulong sa Dios nga kun ang diha sa Roma 14 bersikulo 18, nga ang atong pagpakabuhi nining kalibutana magpakabuhi ta alang ni Kristo. Ngayon ang Biblia diya sa Roma 14 bersikulo 18, mabuhi ako para sa Ginoo, mabuhi ako para ni Kristo, kay nigabot sa kamatayon sa akong kinabuhi, ang akong kamatayon para sa atong Ginoong Hesukristo. Para sa atong Ginoong Hesukristo. Mabitaw siguro maghatag nig dakong pangutana diha sa atong kinabuhi ug sa imong kinabuhi nga nakadungog nining mga mensahe karon. Mangutana ka sa imong kaugalingon, mangutana tas atong kaugalingon. Unsa ba ang atong pagpakabuhi nining kalibutana? Ang atong pagpakabuhi ba para ba kang Kristo? Nagkinabuhi ba ta alang kang Kristo? Makita ba si Kristo diha sa atong kinabuhi? Makita ba si Kristo sa pamaagi sa atong kinabuhi nining kalibutana? Or ato lang gipatuyangan ang mga butang nga dili maayo sa atong kinabuhi? Nga nagpamatuod igsoon nga dili gud si Kristo may naghari diha sa atong kinabuhi. Tungod kay kung si Kristo may naghari sa imong kinabuhi, kung si Kristo imong gidawat diha sa imong kinabuhi, kung si Kristo ana diha sa imong kasing-kasing igsoon, ang imong pagpakabuhi alang yun
sa Ginoo. Kay nigabot sa kamatayon sa imong kinabuhi igsoon, ang imong kamatayon alang sa Dios. Kitang tanan, kamong tanan siguro di Santo Rosario, nakailan ito bini kung kinsa ang iyang kinsa siya. O siya sa kabitiranong marino, usa ka karaang marino igsoon. Kay balutag unsay kinabuhi nito bini kaniadto. Unsay matang sa kinabuhi sa usa ka marino, no? Yang kinabuhi nga mo na nagihapoy kabahin diha sa sistemas pangkalibutan. Pero salamat ko sa Ginoo, nagpasalamat mi sa Ginoo igsoon. Nga nasinati gihapon nito bini ang grasya ug ang gugma ni Kristo. Nakahimo siya pinaka-importanteng desisyon sa iyang kinabuhi. Mahimo siya importanteng desisyon sa iyang kinabuhi. Nga iyang pariyon si Kristo sa iyang kinabuhi, iyang itugyan ang iyang kinabuhi diya sa Ginoo. Mga lagad siya sa Ginoo. Ug kami mismo igsoon, ako mismo nakakita kung giyon siya sa pagbag-o sa Ginoo. Nakakita kung unsay kabag-uhan sa Dios diya sa iyang kinabuhi. Ako mismo nasayod kung unsay matang sa iyang kinabuhi. Nga iyan ang gitugyan diha sa iyang pagpangalagad sa Dios. Tungod kay diha sa imong pagtugyan sa imong kinabuhi, so dili ulahi ang tanan. Kung imo lang yung masinati, kung imo lang yung masayran ang pulong sa Dios, makaingon ka, importante paghihapon ang mutugyan tas atong kinabuhi diha sa Ginoo. Ug salamat sa Dios nga si Tio Bini mitugyan siyang kinabuhi diha sa Ginoo. Nangalagad sa Dios. Nagpagamit siyang kinabuhi diha sa Ginoo. Pag-undang niya panakay og barko, paghunong niya pagpanakay og barko igsoon, dito nagsugod ang iyang pagpangalagad sa Dios. Mitugyan siya siyang kinabuhi sa Ginoo. Nagsugod siya og basa sa pulong sa Dios. Og di gyud ko malimot igsoon, no? Di gyud ko malimot nga kada tuig igsoon. Di gyud ko malimot makaigsunan nga kada tuig ang pangayoon gyud ni Tio Bini nako inig-uli nako kay tig-uli man gyud migliti kada Disyembre. Nang hitabo lang nga duha na ni nang hitabo lang nga wala mi kauli natong miaging Disyembre gumikan nining maong pandemic. Even sa pagkamatay ni nanay miaging tuig wala mi kauli gumikan nining maong pandemic. O kada uli namo sa litig soon matag Disyembre. Ang pangayoon gyud na pangayoon nito bini nako. Ang dili gyud nako angay kalimtan kay mao gyud ni ang importanteng madawat nito bini gikan nako matag Disyembre. Katong libro nga naguluhan Kalan-on matag adlaw. Kalan-on sa kalag matag adlaw. Katong libro nga gitawag og Daily Bread sa English nga naghisgot og mga pulong og pagtulon-an sa Dios. Napas siguro gani diha sa balay ni Tio Bini ang mga daan nga mga libro. Ining gitawag og Kalan-on matag adlaw o kining libro nga Kalan-on matag adlaw nga kung ihatag og iyang pangayoon o gusto niyang madawat inig uli nako kada Disyembre. Mga pagtulon-an is pulong sa Ginoo, mga pulong sa Dios nga mugiya sa atong kinabuhi, magpalig-on sa atong pagtuo, maghatag og tinud nga paglaom sa kinabuhi, nga kining kinabuhi lumalabay lamang nining kalibutan. Makasusubo man namo kining maong panghitabo. O gani pagkabasa nako nga wala na si Tio Bini, 1 hour after human manawag si Lim, nabasahan na lang ako sa messenger ning ingon si Ditas nga Joel wala na si tatay. Wala na ko kapungi nga motulong akong luha. Kagool, kamingaw nga di na nato siya makita physically. Kamingaw nga di na nato siya makauban physically nining kinabuhi. Batangingon ang pulong sa Dios igsoon. Sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 21 ingon diha, for me to live in Christ and to die is gain. Alang kanako
ang ang pagpakabuhi alang ni Kristo. Ang kamatayon ay usa ka dakong ganansya nga moabot sa kinabuhi sa tao. Kami nga uman siguro ang atong masinati gumikan sa katao atong mahal sa kinabuhi nga atong nakauban og dugayng panahon og taas nga panahon ining kalibutan. Kaguol ang atong babati tungod kay mitalikod ang atong mahal sa kinabuhi. But the other side nining maong panghitabo ang katumanan sa pulong sa Dios nga matag usa nga mobiya nining kalibutan nga nagpakabuhi tungod og alang kang Kristo. Ang kamatayon may pinakaimportanteng ganansya nga moabot sa iyang kinabuhi. Ang akong pangutana igsoon, kamo nga naminaw karon ug nakadungog nining maong mensahe. Kung moabot na diha sa imong kinabuhi, kung moabot na diha sa inyong kinabuhi, makaingon ka ba nga kini ay usa ka dakong ganansya diha sa akong kinabuhi? Kung atong tanaw ng pulong sa desiksyon, tuntian ta ka sa importanteng pagtulunan o importanteng butang angay nimong masayran sa pulong sa Dios. Ayaw ipamasin ang imong kinabuhi nga moingon ka nga inigabot sa kamatayon, Dios ray nasayod. Kung asa kadalhon sa Ginoo tungod kay dako ng limbong sa yawa. Kay dili tinuod igsoon nga Dios ray nasayod. Tungod kay gisulti sa Biblia igsoon ang angay buhaton sa tao. Mabitaw nga nag-ingon ang pulong sa Dios sa Juan 5 versikulo 13. I write this thing to you so that you may know. If you believe in the Son of God, you have eternal life. Nagsulat ko nimo niini tungod kay kung nagtuo ka ni Kristo, nagtuo ka sa anak sa Dios nga mao ang atong Hesus Kristo, aduna kay kinabuhing walay katapusan. But hinumdumi igsoon nga ang tao nga mobiya nining kalibutan, doon na po ibati nga lugar o doon ay kasakit nga lugar nga iyang agtuan. Kaning gitawag og impierno igsoon, linaw nga kalayo, lugar sa kasakit nga walay pagkatapos, lugar sa kasakit igsoon nga dili wala nay pagkahunong ayang masinati sa tanang panahon. Kanang maong impierno igsoon, munay angay kahadlukan sa tao, munay angay tagag pagtagad sa tao. Nga kung mobiya kaning kalibutan, dili ka mahiadto na ng maong lugar. Sa usa lamang kabutang, magkinabuhi ka nga dunay Kristo sa kinabuhi. Ang importanteng kamatuoran mao ni mga kaigsunan ko, mga mahal ko sa kinabuhi. Mao ni ang importanteng kamatuoran. Ang tao dili mo ngadto sa langit gumikan kay tarong og buotan siya. Ang tao dili mo ngadto sa impierno gumikan kay siya daotan og makasasala kay walay usa natong matarong nining kalibutan. Mao ni ang importanteng kamatuoran paminawan ninyo. Ang tao mo ngadto sa langit igsuon tungod kay iyang gidawat si Kristo isip sa Dios ug bugtong manluluwas sa iyang kinabuhi. Ang tao mo ngadto ni Kristo igso amo ngadto sa impierno tungod kay wala siya magtagad sa kaluwasan nga gitanyag ni Kristo nining kalibutana. Wala niya paharia si Kristo sa iyang kinabuhi. Wala niya tagaig higayon nga makita ang usa ka kinabuhi nga dunay Kristo nining kalibutana igsoon. Wala na dawata si Kristo isip usa ka Dios ug bugtong manluluwas sa iyang kinabuhi. Siguro makaingon mo nga, Pastor, ayaw kong ingna nga wala nako dawata si Kristo. Ayaw kong ingna nga wala nako paria si Kristo sa akong kinabuhi. Ayaw kong ingna nga wala ko'y Kristo sa akong kinabuhi. Ikaw mismo igsoon, masayod ka kung unsay kinabuhi nga naay Kristo. Tungod kay ang tao nga naay Kristo sa kinabuhi makita na sa matang sa iyang kinabuhi. Ako bitaw igsoon kamo diha sa Rosario nga dunay pare-parehas na kog pangidaron. Kamo diha sa Santo Rosario nga nakaila nako itong mga magulang nako.
O mas manghod siguro nako nga nakaila na nako igsoon kay balo mo. Kaila mo nako og unsa ko kaniadto og kinsa ko kaniadto. Pero makaingon ko ninyo igsoon usa ko ka tawo nga nakasinati sa grasyas Ginoo, nakadawat sa kaluwasan nga gikan ni Kristo. Gitagaag higayon nga makasinati sa kabag-uhan ni Kristo. Ug akong nasayran unsa ka importante si Kristo sa akong kinabuhi. Dili lamang Kristo sa una na ako, dili usa ka Kristo nga atong maipakita diha sa atong kinabuhi. Magkinabuhi ta nga nay Kristo, makita diha sa imong pagkatao ang imong binuhatan magmatuod. Kung unsa gyud si Kristo sa imong kinabuhi, mga kaigsuonan. Aron naa kay dakong ganansya diha sa imong kinabuhi, inigabot sa kamatayon. Sultihan ta mo igsuon kining atong kalibutan nga atong gipuy-an, di na ni magkanindot. 10 years from now, makaingon ka unsa pa ka kanindot ang kalibutan nga atong puy-an. Daghag mga kahadlok, daghag mga kagul-anan. Atong pandemic wala pa ni mahuman. Igsuon. Hadlok ta di na ta kaila sa mga itsura sa tao tungod kay pirmi na gitabunan. But glory to God, mga kaigsunan. Nga ang nindot nga lugar di ay nga angay adtuon sa tao. Ang lugar diha sa gingharian sa Dios nga iya ni Kristo. Nga mao ni ang nasinati ni Tiyo karong panahona. Human mabugto, human iginhawa ni Tiyo Bini ang iyang katapusang ginhawa igsoon. Ang mga anghel sa langit daan ang gipadala ni Kristo tungod kay dili na mausab ang desisyon ni Kristo nga panahona nga siya gustong makig-uban ni Tiyo dito sa gingharian sa langit. Panahona nga makasinati si Tiyo Bini dakong ganansya diha sa iyang kinabuhi. Gumikan siyang pagtugyan siyang kinabuhi ni Kristo, gumikan siyang pagdawat ni Kristo isip usa ka Dios ug bugtong mangluluwas diha sa iyang kinabuhi. Ug kanang mga anghel igsoon may miagak ni Kristo didto sa gingharian sa Ginoo. Didto sa gingharian sa Dios. Kining maong panahon karon, kasubanan man siguro og kamingaw man sa pamilya ni Tiyo, ni Tia, silang John, si Dita, si Romeo, si Lito, kamingaw man siguro alang nila. Pero ganan siya nito ibini. Dili manggod ang ato rang kaugalingon may atong tanahon. Kung kita lagay gustuhon manggod natong di na sila mobiya, gustuhon nato nga bisan og kanang magluyana, bisan og kanang dili maghigda na lang basta makita lang yun nato nga naapagyud ang ilang pisikal nga kahimtang. Makita paghihapon nato nga naara gihapon sila maghigda diha. No? Bitaw kami nakasinati mi sa kamatayon ni nanay ngatong miaging tuig. Iabot. Wala mi kauli mga kaigsunan. Ang kamingaw hangtod karon naa gihapon. Dili pwedeng mawala igsoon. Pero dili manggod ang atong kaugalingong kagustuhan ng patigbabaw. Ang kagustuhan sa Dios nga sila makauban didto sa gingharian sa langit. Og dasigon ta mo igsoon. Maunta ni ang atong padulngan sa kinabuhi. Maunta ni ang kahimtang sa kamatayon king kunimo abot diha sa imong kinabuhi. Pero sultihan ta ka, samtang buhi ka pa, samtang buhi pa ta nining kalibutan, ipakita ang kinabuhi nga naay Hesus, naay Kristo diha sa imong kinabuhi. Kita mismo nasayod ta. Ikaw mismo nahibalo ka kung unsay dili gusto ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Ikaw mismo nasayod kung unsay angayan nga kuhaon sa imong kinabuhi nga dili gusto sa Ginoo. Siguro naghatag nimo nagkalipay igsoon kanang imong binuhatan karon.
Naghatag nimo na og lingaw sa imong kinabuhi. Pero ang pangutana igsoon, unsa may imong palabihon? Ang kinabuhi bang lumalabay? Ug ang nindot nga kinabuhi nga giandam ni Kristo nimo. Batsultian ta ka igsoon. Ang nindot nga kinabuhi nga giandam ni Kristo, dunay gi-required si Kristo. Ug ang gi-required ni Kristo mao ni dawata paria si Kristo diha sa imong kinabuhi. Pag kinabuhi alang ni Kristo, matud pa sa tong gibasa ganina sa Roma igsoon. Pag kinabuhi alang ni Kristo, ang imong kinabuhi alang ni Kristo, ug ang imong kamatayon alang ni Kristo. Ang Pilipos nagingon, mabuhi ako alang ni Kristo, mamatay ako alang sa dakong ganansya sa kinabuhi. Nindot. Nindot igsoon. Ako mingo ko nga, o gusto tang makita pa nato si Tio Benny pag-usab. Kung gusto natong makita si Tio Benny pag-usab, atos langit. Pero kung wa kas langit igsoon, di mo makita ang Tio Benny pag-usab. Kung gusto ta makita ang atong mga mahal sa kinabuhi nga matarong, kung gusto ta nga dunay nindot nga panag-uban pag-usab sa kinabuhi nga walay kasakit ug walay kagudanan, ang kinabuhi didto sa langit igsoon. Ko mga kaigsunan ko diha sa Santo Rosario nga nakailan ako. I never regret igsoon nga usa niya na kaadlaw akong giablihan ang akong kasing-kasing ug akong gidawat si Kristo sa akong kinabuhi. Wa gid ko magbasol igsoon nga akong gitugutan si Kristo nga mobag-o sa akong kinabuhi, mokuha sa mga butang nga dili angay sa iyang katuyuan. Ug ako pang nasinati igsoon ang tinod nga kalipay ug nindot nga kinabuhi nga iya sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha sa Santo Rosario, kining mga mensahe ngayong nadunggan karon alang sa pagpamalandong sa kinabuhi ni Tio Benny. Si Tio Benny karon nagmalipayon na diha sa gingharian sa langit. Og tugote ang iyang nasinati, imong masinati. Dawata si Kristo, paria si Kristo diha sa imong kinabuhi. Tugote nga makita si Kristo diha sa imong kinabuhi. Tugote nga magkinabuhi ta igsoon nga nahiusa ni Kristo. Tanawa ang pulong sa Dios. Ayaw ibaliwala ang pulong sa Dios. Siguro magsigitag magkabahin-bahin ta nasa tungod na laig mga relihiyon tinuuhan nagkanilain tagpundok igsoon. Dili na lang nato tan-awon kanang mga butanga kanang asa ta nasakop nga simbahan. Kay ni katubang nato sa Ginoo igsoon. Di ka tan-awon sa Dios kung asa ka nga simbahan musimba matag Domingo. Dili na may basihan kung asa kang kasimbahan nagsimba matag Domingo. Ang tan-awon lamang sa Dios nato igsoon nabatay Kristo nining kinabuya. Imo bang gidawat si Kristo sa imong kinabuhi? Isip sa ka Dios og bugtong mangluluwas sa iyang kinabuhi. Alang sa tanang naminaw karon igsoon diya sa atong baryo Santo Rosario, akong mga parinti, akong mga mahal sa kinabuhi, akong mga amigo diha igsoon, akong panghinaot nga kining mga mensahe igsoon manukto ko diha sa inyong kasing-kasing, manghangyo ko diha sa inyong kasing-kasing. Tagaig higayon si Kristo nga inyong parion diha sa inyong kinabuhi. Tagaig higayon ang usa ka kinabuhi ang pagpakabuhi alang ni Kristo
Inikabot sa kamatayon igsoon. Alang sa Dios kanang maong kamatayon ay bililhon at ubangan sa Ginoo. Kanang maong kamatayon ay usa ka dakong ganansya diha sa inyong kinabuhi. Salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat sa akong balikon. Salamat sa inyong pagkiguban. Nining kasubanan sa pamilya nilang tiya ni John ug ni Ditas diha sa mga lugar sa Santo Rosario. Panginaot igsoon nga one day mahuman na ning pandemic. Tagaan mi higayon among mga pag-ampo, atong mga pag-ampo, akong tinguha igsoon nga hopefully makabakasyon mi karong tuiga kung pwede na. Kung pwede na igsoon, dako na mong kamingaw na gyud, no? Dako na gyud namong kamingaw diha sa maong lugar igsoon. Dako na mong kamingaw diha sa maong lugar, no? Panginaot nga one day, one of these days this year igsoon, makabakasyon mi, no? Akong balikon, daghang salamat ninyo sa ninyong paghatag og panahon nga maminaw nining mong pulong sa Dios. Ug inyong masinati ang gugma ni Kristo diha sa atong kinabuhi. Tuguti ko nga mohimog usa ka mubo nga pag-ampo niya kani igsoon. Pag-ampo ko ninyo. Dalay ko namo ni Dios, amo kang gipasalamatan, amo kang gidayeg ug gisimba kanunay gumikan sa imong pagkamaayo. Ginoo, subo man pamalandongon ug sakit man sa among kasing-kasing ang pagpanaw ni Tio Bini. Pero among ilhon Ginoong Dios ang dakong kahigayunan siyang kinabuhi nga makasinati sa ganansya sa kabililhon siyang kinabuhi nga mibiya ning kalibutan tungod kay ikaw nagaaga kaniya diha sa imong gingarihan. Akong pagampo Ginoong Dios nga masinati ang tinod nga kalinaw kalipay nilang tiya ni Ditas ug ni John ni Romeo ni Lito, Lord God, ilang masinati ang imong comfort, ilang masinati Ginoong Dios ang imong gugmag, imong presensya, bisan panining maong kahimtang. Akong pagampo alang sa tanang naminaw ug nakadungog nining mga mensahe, akong kaparintihan, kahigalaan, ug mga mahal sa kinabuhi ning lugar sa Santo Rosario. Ginoo, abli ang ilang kasing-kasing Ginoo, ug tuguti sila Ginoong Dios, nga tagaag higayon, nga ilang masinati ang kinabuhi, ang pagpakabuhi alang kanimo. Nga sa panahon nga moabot kining mong kamatayon, masinati nilang dakong ganansya sa kinabuhi, nga gikan lamang ni Kristo. Salamat Ginoong Dios, ibutang kining mong pulong silang kasing-kasing. Ampingi sila kanunay, tabuni sila kanunay sa imong mahal nga dugo, Lord God. Kining tanan akong giampo kanimo, pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless.